Gikumpirma sa Northern Davao Electric Cooperative Incorporated nga nagkadaghan matud pa ang mga member consumer owner kon Mikos sa lungsod sa Mongkayo. Kini human gipadayon sa kooperatiba ang implementasyon sa Connect Digital Program. Sumala sa Nordico, mukabat sa 42 ka mga bagong benepisaryo nga nakabaton og sugang digital sa gipahigayong energization ceremony sa Barangay San Isidro Gym, Mongkayo, Davao de Oro niadtong Pebrero 9, 2026. Laraw matud pa sa maong inisyatiba nga matabangan ang mga flying connection o illegal nga nag-connect sa kuryente nga mahimong usa ka lehitimong miyembro konsumante tag-iya sa Nordico. Gipaubsan sa Nordico ang connection fee gikan sa 1,093.50 nahimo na kining 543.50 og nakikoordinate sila ngadto sa accredited electricians aron mapaubsan ang singil sa pag-instalar sa wiring sa panimalay. Dugang pa nga gihatagan ang mga benepisaryo og katlon 30 metros nga drop wire, meter base og kilowatt hour aron moligon ang tuhod makasugakod bisag magluhod mag-turbo may linanser matag nulog. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, Darwin Dulatri, XFM News.